Gikumpara nimo imong kaugalingon sa aminin. Di mo lagi gikumpara nimong kaugalingon, hinungdan nga di ka happy. Sulod nimo sa balay, nindutan iyag balay, Yahaya nimo ay nindot mga ikag chandelier. Di gyud ika ibog nga igsuon sa pak sakyanan pa kadaog pa nagluto di kina ibog. Ingano, lain-lain man tag strength, lain-lain po tag huyangan, kahuyangan. Lain-lain tag privileges. Ana ganing swerte gyapon kay sa imong ka despite sa imong ka karantaduhan, kay bayad sa imong utang. Sige kag pangilad. Sige kag buhat og diskarte kag binuang. Nya. Japon ka na unsa. Maldisyon na kasi mohang mga sa imong isig katao, kung si misyon naman ito imong isig katao, namatay na lang. Una ako na isuon ko. Unsa po imuhang pinuhatan nga tarantado ka nga part. Pero dungog gyapon imong pag-ampo. Panalipdan gyapon kaniya. Napaabot gyapon ang Ginoo, magbago ka. No? Nga, yung taba nga, may pagkamayo ka, sakay, hindi kay kagtrabaho. Ako, housewife ra gyud. Sige, kamo na, bailo po ta. Ang nagka-problema kung hindi kinabuhi, hindi tayong kontento. Kaming mga profesional, may pa na siya kay housewife. Haray-haray lang siya kita, sayo pa ng buntag. Pagkakadlawon pa lang ganay, o ana, kapinsan na tag, salay ato eleksyon. Diba taman later on, sala ng trabaho magkagama na batag lison plan. Di nga kaibog sunoy. Di ka kay angay malingon nga. Yahaya na niya ay. Mo siguro yahay ning kalibutan kay puro man ta nagtugi dire. Puro man ta nagsagubang sa kalisod kay journey pa ba yan eh. Battle ba yan kinabuhi. Ang imo na gid nga. Unsa makakaron? Ay kumpara sa uban kay sa kadaghan akong higala nga ako na sinati ako na experience kay ingon ko 50 kong 50 has kinabuhi 50 ha ang gatuo ta 50 yahayang kinabuhi kapalit bisag salan wala problema gina una nagbawa na itong problemado thankful lang kita sige bisag kung sa inaan nato. Yung anong kuhan makay ka, strong makay ka, ano? May pa ka kay sublimado pero nang blooming. Kami ini, nahagard man. Pindi na magkana mo sa pagdalas, problema ni mo. Kanang mga hagit sa kinabuhi, wala tayo kontrol, ana. Bisan pag usaon na ito, na wala tayo kontrol. Daghang kayong mga maagis kinabuhi nga. Kaingon ka ba nga, salan na unsa man taon to oy ngano man taon to ni ngani oy di ka kabuot di man ka magbuot sa imuhang gusto na may labaw nga gabuot nimo di man ikaw tag-iya ning kinabuhi may ikaw tag-iya ning kalibutan nanguna apod asa imong limitation ay katapol ay kaguol laban na kita ning kinabuhi enjoy lang gid nimo kung kuan wala na jud kay choice wala na kay mao na gyud ang kinabuhi sagsaon nimo paninguha magining kinabuhi ay magbinuang naman gyud sige tag tinarong sige tag kuan mao na magid gihapon nyawa kay way nga mo enjoy sige lang kag kaguol sige lang kag kapungot di na ka malipay ba murag short ra kay kinabuhi mo igsoon nga sige kag kasuko, sige kag hunahuna, maunsa na usaon na lang nimo kinabuhi. Ano pagpaging malipay ka? Mangitag mga solusyon sa imong problema. Ay kung magka-problema ka, ikaw ra gihapon makaluluoy.
Ngunit man eh. Naitiman yung ngayon. Ay, kumparay mo ko galingon, may pasya, di sakyanan, may pasya. Tapos ang problema, may pasya. Kuan kaayo. Ay, kumparay mo ko galingon. Ay, wag ka kabalo ang mga tao sa struggle nila. Ay, yung kag uya na niya, ay, puro gitam, kaluluoy. Ulahan na to, siguro dato ka karon pero may permanente ning kinabuhi ayahay. Ay nabirag dili ka disiplinado sa imuhang bahandi nga gi kuan sa gipakpiyal nimo. Sa talento pa. Kaya nga kapasigar mo. Bisag talento pa na to igsuon. Ay atong tingog nindot kayo nya may puhunan na to panginabuhi. Pagaw ka hanto sa hanto, tingalan lang kang anong pagaw ka. Magandang handam ka. Sa may muhang ang inabuhi ka rin, nga gisaligan nimo. Ay pagsaligan. Nahanglan, wag kay saligan sa imong kinabuhi. Ang imurag yung saligan, taas lagyan. Kayo pagsalig, kagkang kagwarta, piskay yung lawas, hindi na mo ikasaligan eh. Bulahan, huwag makinaunsan kinabuhi, lukusgan ka. Basta siya mo imuhang kusog. Siya mo imong saligan, siya mo tanan. Nakam ka na, mahadlo ka na, kung anong yata, kung anong ta. Pagbuot yun na niya, bisag daon pa nimo. San pag simbak, pilay simbak ko nimo, kadaghan nga. Uban yung mga tao nga. Duron lang paninguha. Kabsan na gyapon. Pakyas na gyapon. Nga, ikaw, makaubsanon sa imuhang inabuhi. Wato nimo. Ay nagkumpara. Ikaw lang, minguha na kagmuha. Ay panglabot ng uban. Ayaw. Sige. Storyag. Indot nimo oy, indot nimo. Kaya na. Kita tanan ay mga struggle mo iso. Ay perfecto. Minguha lang tang malipay ta ang ginabuhi. And you will be happy if you stop comparing yourself. Bye-bye. Do not forget to follow, share, kung ikanahan mo. Pero wala mo ganahin sa ako ang content. Pwede ragin mo maigsoon mo biya. Pwede ragin mo unfollow. Kung buol kayo sa inyong buot, pwede ragin mo i-block ninyo. Pero mo pasakit sa hindi si katao kaya dahil man ta diskarte. Ilan ta magsuya. Ay, rin ta may lapad na. Salamat sa akong mga supporters. Ug sa akong mga sharers. Sinundan sa mga review. Engage. Ako kayong tabang. So, pinautunta nga, mahimutang blessing sa uban na. Kadaghan kayong mga nanginahanglan. Gabira na atong mga kaigsuunan sa mga kabukiran. Kaya ko taga-bukid man ko mga igsuon. Dako kay ko kasing-kasing ng mga taga-bukid. Mo ginaysige na akong ginahuna na. Hindi mo takatabang o ato rang trabaho. Ato extended family di na maglisod ta. Na manginahanglan na to. Pahul mata din ha pinintos pahul mata diya ko niya. Igo ra gyud taon mo ipliti imong kwarta. For a week. Enough ra gyud. Di mo na lang ipahulam, mas kay balik po ko niya dayon mi kaugma. Nga na mga igsoon, kay kabalo jud kang nabati nimo unsa ka. Lisod ang kinabuhi. Kasabot ka ba siyang kuan? No? Ya kita pod nga ningon ana, minguha pod tagyag ni. Maghimo ko tag maayo sa toy katao. Have a good day. Thank you.